Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kuyog ni Sibi, gikan mi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Muhangop ninyo karong hapuna, maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Kuyog sab ni Dr. Iris nga mo'y among ikonsulta, mo'y nitabang sa paghinumdum sa mga detalye ining sugilanon sa gugma nga atong sawaan karong hapuna, amo nang gitaytulan og paraiso. Ang Subo nahimong paraiso sa managhigugmaay na dili taga dinhi. Ang laki langyaw taga New Zealand, ang babae dili taga dinhi, taga Batangas. Pero dinhi sila sa Subo nipili sa pagpuyo. O ang title sa atong sugilanon bing atong gipasikad sa ngan sa subdivision. Ngayon lang gipuy-an dinhi sa Cebu City, diya sila sa Paradise Village. Gusto na ko chronological o istorya kini maong sugilanon, pero ako tayong paunhan ngano nga amon silang nakaila, or specifically ngano nakaila ni Iris ang babae nga pasayloa di ko makangan o mangangan, di gani ko makangan sa uban nga mga detalye mahitungod nila kay pribado man ang ilang kinabuhi, pribado man sila nga mga individual, unya dili maayo ang sangputanan sa ilang love story. Kining babae nakaila ni Dr. Iris kay nahimo siya pasyente ni Dr. Iris. Diya pa si Iris nag-clinic kaniadto sa Alaking, kanang Ongbonwa na building at bang sa Chongwa Hospital sa Cebu City. Diha ang iyang clinic sa second floor. Unya dito ko muhatod kuha niya sa managhigugmaay pamihantod nga magtiayo nami. Unya usa siya mga pasyente kining babae. Unya nadani pag-ayo ang pagtagad ni Iris ini maong pasyente kay di ni pasyente bitaw nga kanang atong ospital ni nakasugat ni Iris, dili gi-refer ni og laing doktora. Ang doktor nga nag-refer ani si Dr. Celine Aquino. Kay mura og si Dr. Celine mo yan doktor sa lain niyang gibati sa lawas. Unya pagkabantay ni Celine nga doon siya reklamo nga naglambigit og obstetrics o gynecology, iyang girekomendar si mao man ang mga doktor i-refer ka og lain nga espesyalista. So iyang girekomend kining pasyente ngadto ni Dr. Iris. Og pagkaila na nila, ibaw kang Dr. Iris maikay mo, of course, kailangan kang mangutana sa medical history, iyang nailhan, o iyang nasusi, unsa ka talagsaon sa love story ini maong babae. O ito'y pasiuna, karon ari na ta sa chronology, ini maong istorya. Kining bayhana, minyo ni siya, dias Manila. Pulis ang iyang bana. Doon na sila usa ka anak nga babae. Pero katong pulis nga iyang bana, dagmalan. Kalawang kulatahon siya ba? So, iya lang giagwanta, iyang gipasabot, iyang gimaya ng iyang bana, nga nung gamit man siya og kusog. Yun, iyang bana, hingulata yun. So, finally, bisan way siguro, nagsalig biya sila sa sweldo siyang bana isi pulis. Finally, nakadesider siya ng dili sila ang iyang magpabilin na magtiayon. So nibuwag siya, ibuwagan niya ang iyang bana, gida niya ang iyang anak. O nakahukom siya nga manrabaho na lang. Nakatrabaho siya sa usa ka publikasyon. Usa ka niadto gud uso pa man kayo ang mga newspaper, news magazine, nga nangitawag og news magazine katong Time, katong Newsweek, ug ubang pa mga news magazines. Kaniadto dihay bantugan kaayo nga news magazine dinhi sa Asia. Sa luwad ila na kung nganlan, pero maklaro man ninyo kung pareha na tag edad nakaabot na tili mo aning moong news magazine. Doon na to sila opisina sa Manila. So pero katong maong news magazine wa to ang base dinhi sa Manila. Trabaho siya sa news magazine. Unya, may magkaya siya mo trabaho.
Iba mo sa iyang trabaho, siya tig-clip ng mga newspapers, mga items sa newspapers, na siya hatagan siya specific na mga subject matter, iya tong i-clip, iya tong murag scrapbook ba? Unya, I don't know, maubatoy gamito nila sa ilang mga editorial meetings, maubatoy ilang mga story ideas, kay before di pa magka-copy and paste. So, kung sa mga tuiga maghasib, mga 80s kay nakaabot pa man ni Cory, kining maong ni Doy Laurel, kining maong news magazine. So mga panahon pang Marcos o dayon na sa EDSA People Power Revolution. So nagtrabaho siya ini mong opisina, ya tungod sa kamaayo niya nga og agi, ano bang pulido kay siya og agi, unya diligent siya, dili siya ligay. Girekomendar siya, nakit-an siya sa usa sa mga publishers. Ang publishers atong mga magazine, ang usa taga New Zealand, ang lain publisher taga India. So pulos nga langyaw ang mga publishers. Pero nala sila opisina diri sa Manila kay pura magang ilang coverage Asia Pacific. So na sila yung mga offices sa mga major cities like Manila. Nakitaan siya sa publisher. Maaniyag man siya, yung publisher, murag buwag sa asawa. Huwag din sila magdiborsyo, pero buwag. I don't know, nag-divorce ba sila eventually? Pero di na maayo ang nirelasyon siya ang asawa. So naibog siya sa kining babae. Moto nga, iyang gi-rekomendar na mahimo ba ibalhin ang babae sa ilang opisina sa Hong Kong. Kaya murag ang ilang main office sa Hong Kong. Tuwa sila mag-opisina dito sa Hong Kong. Of course, ang babae nalipay, kaya promotion ba ito? Pero noon na siya pagtanaw sa publisher, kaya gwapo man sa publisher. Na naturo na itong istorya, nagkahigugmaay sila. So ang publisher, nahigugma sa iyang kaugalingon na trabahante. Wa na ko kahibaw, nagpadayon pa ba siya sa pagtrabaho? Samtang naghigugmaay sila, gipromote ba siya? Basta, giila na siya sa publication nga siya na mo ay partner. Siya na mo ay first lady sa publisher. Yung katong publisher, popular ka ito. Nga periodista mo nang dili ko makahisgot o mangangan sa ilang mangangan sa atong sugilanon karong hapon. Sus, ang iya ko nung kinabuhi sa Hong Kong, naara sa hotel. Doon na sila suite sa hotel. Adto sila mamahaw, adto sila maniudto, adto sila manihapon, adto sila mag-entertain o mga guests from one hotel to another. Sa Hong Kong, sa Bangkok, sa Beijing, sa Shanghai, sa Singapore, sa New Zealand, basta tibuok Asia, ilang Australia, basta kasilingan na naman kasikbit nga ila lang tabok-tabukon, sayon-sayon lang tabok-tabok, kay mo may kinabuhi sa publisher o sa journalist. Kay journalist man gito ang iyambana. Kung makaani kuno silang Manila, ana gid silang Manila Hotel or sa labing luho nga mga hotel sa atong higayuna. Unya, sayon-sayon lang itong interview sa iyang mahog nga bana na niya, katong ilang publisher, silang aning Presidente Cory Aquino, sa Presidente pa si Cory, si Vice Presidente Doy Laurel, so katong away ni Cory o ni Doy, iyang bana mo usas nakascoop adto usa sa labing unang naka-report sa mga liki sa ilang koalisyon. Unya, naka-interview sa labing dangko ng mga negosyante din sa Pilipinas. So, hotel sa sila din, di sila mopuyo o mga mga condominium sa una. So, diha na sila sa mga hotel rooms. Kasagaran sa ilang mga meetings, naara sa mga hotel lobbies. Kasagaran sa ilang entertainment, naara sa mga restaurants. Di gid sila ba mo, huwag sila nag-abang ubay. Kunya, dito sa Hong Kong, mausad, maka-interview sila sa mga leader sa China. Sus, katus Ding Xiaoping, sayon-sayon lang itong interview. So, popular kayo ng iyang bana. Inila kayo ng iyang bana. Gamhanan kayo. Ngilngig man to siya nga journalist. Kunya siya tag-iya sa newspaper, sa news magazine. So, dako kayo yung control ba? So, tanan niya mga interviews, tanan niya mga istorya, kay baw siya unsaong pagpagawas, unsaong pag-anggulo na hastang ubang mga publication sa ubang kanasuran sa kalibutan na ibog pag-ayo atong ilang publikasyon. Adto kuno sila sa Singapore, aso sa iyo na kuno interviewon si Lee Kuan Yew. Daghan kay interview ang iyang bana ni Lee Kuan Yew. Hasta sa Vietnam, kuan kaayo kana bang
popular jud kaayo, gamahanan niya pinangga kay ito ang iyang bana sa mga heads of state dinhi sa Asia o Pasifiko. Inguna na ka-popular katong iyang bana. Natungod sa ka-competitive sa media industry nitong higayuna. Usa ka higante nga news magazine na worldwide ang iyang coverage. Naningkamot yun nga matumba tong ilang publication. Kaysa tibok Asia o Pasifiko kadtong ilang publication mo'y labing himalitan, mo'y authority sa Asia Pacific. So naghimo sila og ilang kaugalingong magazine dinhi. Wa gyud magsilbi. Bisag gipundwa dako kay itong kumpanya, wa gyud magsilbi. Niya man sila magbase dinhi, lahi man gyud nang magpadala kag reporter gikan sa Estados Unidos pag-cover sa Asia, niya agad siya magpuyo sa Asia. So wag gyud to ka dama, wag gyud to ka lupig nila ang katong higante nga publication. Finally, nahukman sa higante publication, kapaliton sila. Di man sila matumba, paliton na lang sila. Unya, ang duha ka publishers, suod kay ni sila mananghigala, ang usa taga New Zealand, ang usa taga India, nagkauyon. Kasi baligya na lang ta. Kay sa dugay madali matumba mangidaba kay unsa may tundag-anan in taon ang atong network Asia Pacific ra kini tibok kalibutan gid ni ang maong organisasyon. So di uyon sila sa pagbaligya, perting dakuan nila kwarta sa pagbaligya nila sa publication. Pag baligya sa publication, nakahukom ang journalist katong iyang bana na mo retire. Sus, late 40s pa siya, wa pa siya 50 anyos. Nihukom siya mo retire na pati dakuan naman ni kwarta. Sa halin siya publication plus doon na naman sa siya mga kaptangan niya iya. So para niya, mo retire na siya. Ang ilang karong gito, asa man sila mang-retire? Adto ba sa New Zealand, sa lugar si Abana? Adto ba sa Batangas, ang lugar sa Babay? Adto ba sa Manila, may kasagaran ng duawon? Usan nun niya ka-coverage. Ining maong journalist. Huwag pa sila magkita aning iyang asawa. Nagka-cover siya din ni Subo. Kay na-deni siya sa paspas kay paglambo sa Subo. So maybe at this time, mauna ni ang Sibum, katong boom sa Subo, na ang arkitekto si anhing Gobernador Lito Osmeña o si kanhi Mayor Tami Osmeña katong pagtinabangay nila pagpalambo sa Subo. So nadani kay siya sa Subo o human na itong iyang coverage sa Subo, giingnan niya ang iyang asawa na kung mo retire ko adto tag Cebu. Wa ko ilaing lugar sa Pilipinas nga pilion adto tag Cebu. Ya adto ta puyo og subdivision nga kalma lang kanang mga lugar lang nga kalma lang dili kiat. Kalma pa makaing Subo atong dekada 80. So, gibaligya nila ang publication, dako kayong halin, gitunga nila atong iyang kauban nga tag-iya, nga taga-India, o sila, nianhi sa Subo unang retire. Nakakita silang bahay ilang giabangan diha sa Paradise Village. So, anong Paradise? Banilan ba na o unsa nga barangay? Ang Burag Banilan, no? Or kasambagan pa ba? Kanang maong lugar. So diha sila puyo. Unya, lingaw kuno kayo ang iyabana samtang nagpuyo sila din. O man sila mga anak. Kaya mga anak sa laki, dagko na. So, ang usama, dito na nagpuyo sa New Zealand, ang iyang anak laki dito nagpuyo sa Hong Kong. Madunan sa iyang kaugalingong kinabuhi, wala mong ipon nila. I think ang naipon niya ang iyang anak na babae. Kay gamay pa man. So, kuyog nila ang iyang anak na babae. Ang anak babae sa kini babae. Sa iluha kay muhatag ko og ngan, tiyali masipyat niya kung mahatag ninyo nako ang iyang tinuod nga ngan, malitok hinon nako basta batanggin niya ni kini maong babae. So, malipayon kay sila sa ilang pagpuyo din sa Subo. Pero katong laki ko, no, maay kayo mo dagkaon. Usa diya siyang hinangpan mo itong gipili niya Subo, ang atong pagkaon sa Subo. No, perteng lamiah para niya. So, kanang atong lechon, kang ganahan kayo sa atong lechon, kanang atong puso, ganahan kayo si mukhaon sa atong puso, din sa Subo. So, maka-imagine ka, dato kayo sila, pero simple kayo ang ilang kinabuhi, dili sila mga jet setters nga magbiyahe-biyahe, matagkaroon ng unya, retirement yun ang ilang tuyo din sa Subo. Pero sa kagrabe mukhaon siyang bana.
Mo-order ko ng crispy pata, siya rin makahurot. Ang iyang bana rin makahurot ng crispy pata. So, grabe sa itong appetite ang iyang bana. Usahan na kahigayon, pag anhin nila sa Subo, I think ang mayor, si kanhi Mayor Alvin Garcia. So, kamo na lang kwenta sa tuiga. Si Alvin Garcia may mayor sa Cebu City sa ilang pagbalhin o puyo din. Usahan na kahigayon, nag-shower ang iyang bana, kabati lang siya o kusog na kayong lugapak. Sus, pag adto niya sa bathroom, wa na ang iyang bana, natumba na sa sahog, sa tiles. So, naglisod na sa paginawa. Moto nga tawag din siya o ambulansya. Hindi man siya katabang siya bana, takua man siya bana, di man siya kadaog. So, nagpaabot na lang siya sa ambulansya, pero kahibaw siya, naglisod na yun ang iyang bana. Wa kaabot sa ospital, namatay ang iyang bana. So, tungod sa kamatayon sa iyang bana, mura siya og nahugno. Mura ba og nawad ang kahulugan ang iyang kinabuhi. Pero napa man siya anak. Naman siya anak nga babae. So, iyang hipos ang patayng lawas sa iyang bana. Ipahibaw niya ang mga anak sa iyang bana sa nahitabo in town, sa trahedya. O nagpabilin siya din ni Subo. Mahimot siyang mobalhin, mahimot siyang mopauli sa ila. Nihukom siya, magpabilin din sa Subo isip byuda. Awa na ang iyang bana. Mo iyang gugma sa iyang kinabuhi. Mas gihigugma niya kaysa iyang original nga bana na iyang gibuwagan. Unya tungod tiyali sa iyang depression o tungod sa iyang pangidaron, pero batanon pa na sila, wa pa sila 50. So late 40s pa to or mid 40s pa to siya. Doon na siya gibati, nagpakonsulta siya Dr. Celine Aquino. Atong may sigutan na nga ni Dr. Celine Aquino. Unya, doon naman siya obstetrics o gynecology nga concerns, girefer siya ni Dr. Celine ngadto ni Dr. Iris. So duha ang iyang doktora dinhi sa Subo. Si Iris iyang konsulta sa iyang mayoma, sa iyang uban pa nga mga gibati. Kitampagan siya ang Iris nga normal gina sa imong edad ato na sa panidan dili ka mo diretso og opera. Moto nga murag tagbaw siya sa serbisyo ni Iris ug nagkahigal ay sila. So kini siya nahimo ning barkada ni Dr. Iris, ni Attorney Aina, ni Bambi ug silang upat nagtawag silang kaugalingon og Coven. Mura silang mga ungo ba nga basta hilabihan nila kasuod buntag, udto, hapon, gabi, bisan unsang orasa magkita, magsabot nga mangaon, magsabot nga magmerienda, magsabot nga mamiyahe, magdungan sila og biyahe, magsabot nga basta magkataw-anay sila, maghilabihan ka sadya ining ilang grupo. Unya, malipayon kayo ang maong asawa uban nila Dr. Iris ni Atty. Aina kay si Atty. Aina itong higayunan diri pa mo ito magbase sa Subo, board member dito sa Atty. Aina din niya si Bambi diri sab. Aktibo pang kay ito si Bambi nga mao nagtabang siyang inahan si kanhi provincial board member Judy Durano Cibico. So diri lagi sila sa Subo. Usa no ana kagabi gipadamgo siya o nagdamgo katong byuda na ibaligya ang imong shares at tong kumpanya ang ibaligya imong shares kay dunay mahitabo mo barato pag-ayo mo o tibugsok ang shares. Wa siya kalibutan na kay di man siya financial person pero iyang gikupta ng shares nila sa maong katong publication nga napaman sila shares nga nahibilin iyang gikuptan kay giingnan siya sa iyang bana na ayaw magsige rin nag-appreciate niya mao na lang na imong kuan mao na lang na imong hinubdan sa imong mga panginahanglan ayaw gina ibaligya sus gipadam ko mo siya ibaligya kay dunay mahitabo ma-thank you ng imong shares so iya na yung ibaligya kumas pila ka adlaw murag ang either ang kompanya ni sira o ang kompanya dunay nahitabo basta tibugsok pag-ayo ang bilis ang shares timing kayo ang iyang pagbaligya sa shares so pati naghanan ay kwarta samtang nagpuyo dinis ato sa Subo
Nagtukod siya og bahay, so wala na lang siya mangabang diya sa Paradise, nagtukod siya og bahay. Dito na sa may Mandawi City side, doon ang iya bahay dito sa usa sa mga luho nga subdivision sa Mandawi City. Pero wa gyud siya nagminyo pag-usab. Yung diha na ibawaan nilang Dr. Iris, ni Atty. Aina, ni Bambi, ni mga higala, na magsige pa din taon siya hilak. Samtang maghandom sa iyang bana, itong ikaduhan niyang bana. Magsige pa siya in fact, ilang bugal-bugalan, kay iyan yung gitago sud sa dugay panahon, pero dihang pila na sila katuig ang naghigala, diha pa siya ni angkon, na ang karsunis atong iyang bana, wa niya palabi, wa niya baligya, wa niya hipusa, iyang gipilo, iyang gitipigan sa sekreto nga bahin siyang kwarto. Unya mingawon na gani siya pag-ayo, iyang simhuton. Aron intaw siya mahinumdum ba na once upon a time, doon na siya lalaki na tinuod niyang gihigugma, na tinuod nga nahigugma niya, o nga malipayon sila na nagpuyo sa subo nga ilang gitawag na paraiso. Of course, wa may fairy tale sa atong panahon. Niabot ang panahon nga kinahanglan siya mo pauli nato sa Batangas kay ang iya mga ginikanan, mga hamtong na sad og masakito na sab og kinahanglan na sa iya pag-atiman. Ubusa nagpugo sila nga mag linay-anay na. Plus si Atty. Aina, I think, padung na sa Manila, si Bambi, nakahuna-una na sa mo, biyahe na to sa Estados Unidos. So, Dr. Iris na lang may nahibilid ini. Pero ang ako mahinumduman ini niya, so wa pa sila magbuwag. Mao ipagpasaka atong akong kasong libelo. 2007, ipasaka ang akong kasong libelo. Of course, nabalita man to. So, nakahibaw siya. Nangutahan na rin siya, magkano ba yan? Pwede ba bayaran natin yan para wala ka ng kaso? So, I have to explain to her na no, it's not about the money. Kaya ang iya ba nga, I think nakaabot pa to siya pagkakonbikto na ko. Kaya iya mang pabayaran. Iya mang itong higayuna, gimultahan ko, I think 1 billion pesos. Pabayron ko 1 million pesos akong pagkakonbikto sa Regional Trial Court. So ang iyang kuan, ayaw na nag-appeal dito sa Court of Appeals. Bayaran na lang na nato. So ako siyang gipasabot nga no, dili ni about money. Dili ko mobayad because I'm not guilty. O kung mabayad ko, nagpasabot na nga ni angkon ko nga sadan ko na akong gilibel si Gobernador Gwendolyn Garcia. O dili na tinuod. Dili na tinuod nga ako siyang gilibel. So dili ko mahitabo nga mobayad. I don't know. I think usa siya labing nalipay. Pagkahibaw niya 16 years later, na naabsulto ko eventually atong maong kasong libelo. This year, atong Holy Week, this year ko naabsulto. So tinuod siya nga higala, pero maka-appreciate pa ka nga, sus, ang kinabuhi, no? Ang tinuod nga gugma, doon na siya paagi pagpahimutang sa mga managhigugma ay. Kasi mag-expect nga siya nga gikulata siyang original nga bana, nangita lang itong trabaho aron doon na ikabuhi siyang anak, iyang ikahibag ang lalaki nga tinuod niyang gihigugma ug tinuod nga nahigugma niya naatol pa gyud nga iyang publisher nining mao publication nga iyang gitrabahuan. So tinuod gyud na tingali ang sulti sa atong katigwangan na ang tinuod nga gugma magikan sa mga lugar na labing wa nato paabuta. Ang tinuod nga gugma atong makitaan sa mga kahigayunan nga wa gyud nato paabuta. Ug kini siya mo isa sa mga ebidensya sa tinuod nga gugma nga imong makaplagan human sa grabing kalisdanan o mga pagsuway na imong mahiaguman. So ikaw Sib, ayaw jud pagkawa sa paglaom na makakita pa ka sa imong tinuod nga gugma. Diba? Pero isipan na namin Dr. Iris nga mga tinuod nga gugma Sib, kaya lang kapangita og lain. O by the way sa mga nangutana, kini si CB spade na ni. So dili na ni siya, wa na siya binuwan nga regla, wa na ni siya ng mga urges. So dili na siya mangita. Kuha na lang ni siya kanang duwa-duwa na lang ni ka CB, banding-banding na lang ni iya sa tinong nga kinabuhi. Nanay nangutana Sib,
na nabakuno kay itoy, kay ilang palito ng imong itoy, di na ni mangitoy di na mga anak si CB. Si Dr. Alice Utlang, ang atong Cebu City veterinarian, mo ni-rekomendar dayon ni Dr. Iris nga at 6 months man tingali to Cebu, gi-spade na kanila. Gi-spade na si CB. So spade na ni si CB, di na ni maibog ang mga laki nga mga iro. So sa man itong kilong-kilong CB, init man hinong pag-ayo diri sa among kasadpan. Wa mo ko mag-expect na ingon ani kainit kay nagdag-o man to kay ganina. Mao to ang among sugilanon karong hapon nga naguluhan og paraiso. Ikaw, unsa man sa imong sugilanon sa imong tinuod nga gugma? Dunab sa kay mga pagsuway na nahiaguman, iyon sa mo pagbuntog ang mga pagsuway sa imong kinabuhi aron imong makabot, imong matuman ang tinuod imong gugma. Unsay pitik sa kasing-kasing na mahibaw kang tinuod na ginang gugmaha. Na dili na ibog-ibog lang, dili na igat-igat lang. Kasi CB daghan ni boyfriends pero wala na. Duwa na ko tuloy duwa si CB, wala na Malaysia. Ang iya duwa uban sa ubang mga ero. Pero ang ubang mga ero malisyoso kay tanaw, ba pa mo kay ni si CB? Malisyoso kay sila tinanawan ni Musib, no? Si CB maayo kay Mulikay. Kamao gini si CB Mulikay upang preserbar sa iyang kadungganan. Mo sa nakangilngig aning CB girl. Daghang kay salamat sa inyong pakig-uban karong hapon ug sa pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Uban ni CB o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Malipayong panihapon kanatong tanan. Happy weekend everyone.